Anyalaki din! Si mangkot man ni Dave ko. Suot naman ang paborito Apollo shirt. Oy, di mo unay kitaan. Madlaw na ka. Nagnit akitahanan niya. Bagay na talaga pormana itangal daw si ka. Nagpukis saman. Ayun, cute talaga ni Dave. Ay, in love ako na talaga kan Kuana. Ni Dave gayam ti pakakilkilagan nyo ha. Ay nasaan na siya ni Esther. Oh, aminat manlangan. Nabayagan a crush ko ni Dave. Di ka lagbabain mo. Si ka pa yun ti mangibagay ti kasta. Pagbain ako ma. Katpud naman. Makadanon day ta ka ni Dave. Ay, saanan? Kababain mat. Secret lang day jay. Ha? Ay, naskin na maamuan na day ta arik na. O ngay, agpada kayo itarik na. Kahit armon na ka. Oh. Sapay ko ma. Inka nga ron ibagan. Angam, yarasahas mo lang ha. Ha? Awan sa bali ang makangag. Sige, mapangkoy bagan. Di ka lagbabain mo. Pagbain ako ma. Sinamat ang dagaram iti lalaki. Ni Dave di agaram kanya. Napanan ni Jan. Kasarsarita na ni Dave. Urayot na agaram ni Dave. O, kitaam. Kumikita dan dito ayan ta. Ay, tumalikod ako. Ang mga numairaman aktay. Dave, ate ibagaking ka. Anya dita? Amom ni Esther. Sana ya? Sino? Yan nga assistant secretary da dita bangin ng opisina. Jay Basit, a babae, nakaluklukmag. Ha? Itaklaan amuan, nga Esther gayam tinaga na. Ngam, agoray ka man. Apay ka din, Esther. Kras na ka. Anya? Anya ka matan. Dandanik na ipugso na ito'y kape nga igubag. Anya, kalaki din eh. Pudno ti bagbaga. Inamin na kanya. Kras na kakanaw. Ay, imbagam ko man nga da girlfriend ko. Ha? Ay, girlfriend ko, pang Miss Universe. Napintas kan sexy. Sana kaskan kwa na nga. Ay, sus. Kasla ubis. Ay, sapay namnamain nga agaharim kaking kwana. Pakpakawan. Ibagam, tadyak kursunada. Oy, Esther, agring kan. Aldawan. Mapantanag jogging. Kunam idikalman, arugyamon ti agjaging itabigat. Bumangon kan. Makaturturog akpay mana. Inton bigatak ko. Mapan kami agjaging kinimanong mo. Saan ka nga umay? Da kayo lang. Ay na, kasano ako mutong ka, no kasta kamat anag sadot abumangon iti masapang agjaging. Apay ngay, friend. Anya nga apay ngay. Sa bali mo tan tinaglamisaan di talamisaan ni Dave. Lakay mo tan abarbasan. Saan ang nasaya at akitaan? Ayun. Ayan na ni Dave. Saan ka di adita tilamisaan na? Umisam-isam dahil alakay. Saan lang nga umisam-isam? Nagkaway pa'y O, kita ang mata na. Feeling. Uray kastuyak akalukmag. Dak kayat ti kastala kay abarbasan. Ay nagtrabaho tan. Saan mo napansinan dahil talakay? Angam ayan na ngay ni Dave. Iso ti inspirasyon ko iti inaldaw. Makikita ko lang ti cute arupa na. Ay, saan ko amarik na ti banog ko? Diyan, aguray ka man biit. Oh, apay ka na eh. Ayan ni Dave. Sa bali mo tan tinaglamisahan iti table na. Nagpaiyakar iti sa baling nga office. Taapay. Di mi ibagbaga ni Esther Masaktan nga mintirik na numaamuan na ti makagapaw. Ibaga mo unta ni adupay ti aramida. Nagpaiyakar ni Dave iti office. Gaputa saan na akayat makikita ni Esther amang palpaliukin kwa na. Day talaan ti rason, nagpayakaran. Kat, day tala kay abarbasan ti insukat da ijay table na. Mala, mapana ko nagtrabaho. Amang ano makita na ni Busing ang makichismismis. It mimwanak. Mala, panawang ka.
na day tatry nga awit mo. Saan ka amangan? Naibusanak iti makan. Sapay mabisinak mo. Good. Agudwatan dito in-order ko. Kurang kanyak dayta 1 cup rice laang dayta kanam. Siyak, 6 cups. Ay, wala niya. Basit lang day to in-order ko. Para kanyak lang. Jakmat ngamin ang mo, naibusan day iti makan dito yung kantin. Agmamalasak talaga itangal daw. Pulos ajak nakita ni Dave. Ay nabay amon day jay Dave. May samit lang ang ma-feeling day at tao. Anya, kasano ama feeling? Explain! Feeling na iso ti kagwapuan. Kunamit lang no asino, gaputa karupro pati artista. Hoy, saan ama feeling ni Dave ko anya? Amo, adamatrik na dayjay para kanya. Ay nabisin mo la dayta. Si kanti mangan dito yung kanak. Anya mo tunday ta in-order mo amakan? Natang, karne ti karat ko. Jay aduman ti tabana? Isukit nakalukluk magka. Kasano ama in love kan ka ni Dave, no kasta alumukluk magkamatlat ta. Nupod no nga ayatan nak ni Dave, oray kastoy ti pamagik, kaya't naknata. Dayta ti tandaanam, friend. Apay ano siya ti aglutluto? Ado ti lutlutwa? Angam na sika. Sa nga malukong laang asidaan. I'm no strict diet still. Diet? Nagkutong ka lang arudan. Sika, kanayon mo nga ibaga nga ag-diet kan. Ag-exercise kan. Ngam di mo matungtungpalan. Ag-diet akto na itong bigat. Ay na, kasano ako mutong kano kasta kamot. At dalata mangayat kanyak, oray kastuyak manang. Ni Dave, Ay kat sige nga rod mangan kalata iti ado. Maturog kan agtugtugaw kalata nga inaldaw. Tapno lumukmag kapay iti kasta unay. my friend, agsino ka taman iti tugaw. Marurudak ito kasangsangok alakay. Isang na isang. Type na ka data. Kita mo, agkida-kiday pa. Pero dyan na lati aldaw ko. Apay namin nga isuto na isukat kini Dave. Kaya't mo ama-amon ti rason? Tumay timing laang dayjay amang ibaga iti panagayat na para kanya. Ay na, liklik-likan na ka, Esther. Kunak man no friend ka, kontrabida kamot gayam iti biyag ko. Apay ka sa tibagbagang. Esther. Amok kan mariknak, nga ay ayatan nakmat ni Dave. Ururayag lang nga agaram. Ha? Agaram? Kasanong agaram kan ka? Kat saan nakangarod akayat? I hate you. I-delete ko man tinagan mo iti phone book ko. Kan i-block ka mo tan iti Facebook ko. Saan ta na, friend? Aray, nadamag mo ka day. Ang nagsinong ba't da Esther kan Frida? Sika talaga, chismoso ka man-time. Nas ka na danggam da ito Tagapuking ka, nagapada. Oo, di nakman niramraman. Ay, patyam nga minister nga darik nam kingkwana. Mo, adayamat. Imbaga mo di Frida, nga wanrik nam kingkwana. Podnumat ngamin nga awan. Diyak kayat ti ubisa niya. Dahil nga raw, iso ang nagsinong badan. Oh, i-message ko man kit di gaya mi di Facebook na. Tapno saan na nga arapahapan nga damat riknak kan ko ana. O anya, sumurot ka kada kami kinimanong mga agjaging inton bigat. Mapan kayo latan. Umayak to into no next week. Next week tumanan, postpone ka la postpone. Ay, manang! Ada nag-message kanya ni Dave. Anya, kita man? Oh, iso day tao. Kat, anya nga iti message na. Di mon basaan tasyak timang basa. Ay, pumudnon sa di ibagbagam, nga damatrik na para kan ka. Duwa kaming to nag-jogging, manang. Malainak nga rod maturugan, tamasapa kami ang mapanagjogging kinimanong mo inton bigat. O sige, good night, manang.
Umayag jogging ni Esther inton bigat? I hate my life! Oh, Dagon nga tiyag pay! Ha, Mr. Samuel, ulen, iswa talaga. nakaragragsak itay nagsarita kami. Ita, agwalwalan samot nan. Ay, tinasayaan. Ingkakitain. Ang mga lubuungan na amin aginat gatang mo a display. Oy, Esther, anya ti mapaspasamak kan ka. Agtagtagainap kan samot. Manang! Anya ti na itagtagainap mo. Heavy drama. Ni Dave! Apay ni Dave. Natagtagainap mo ni Dave. Nag-message ka niya. Saan na kanu akayat? As in, saan nakaakayat kasjay? Saan na kanu akayat ti ubis akas kanya? Nagsakit manang. Ay, talaga nasakit ah. Si kaman mo ti mabasted iti lalaki. Awan mo doon na jay lalaki. Apay, isulang ti lalaki dito yung lubang. Nagadudita, mas gwapo da pa'y ang iso. Ayan na dito jay running shoes kon. Apay jeraning sus mo. Ano ba tayo ang daging yung tambigat manang? Ayabam ni Manong. Ha? Ang daging tayo. Likmutan tayo man jay ubal. Uray mamin ano aram, jak mabanaw. Ang marabi ipaylaang mat. Pumutong kon sa nagsiyak lang. Huyo tayo jay ate. Huyo talaga. O, bumangon ka ditan, tagjaging tayo kada Esther. Nanyamat din. Nagsapa pa ilaan. Umay kan, ta inspirado ni Esther nagjogging. Ah, kilata na panunot na. Anas ka nga jogging? 1, 2, 3, woo! Anya ti aramidan di kapsat mo? Rugrug yan nan, ti ag-exercise. Sige Manong. Ang daging tayo, Manang. Ay, nagkakaapoy kayo. Nabanong ako na. Saan mo tama mabanong, Esther? Ay na, broken-hearted gayam. Ay, Esther, agila na tayo ba'y mata? Ay, saan? Awan ti aginina na. Ang daging tayo, kitbi. Ay na, nabanog kaming kinlimanong mo. Mabisin kami pa yan. Ay, intong bigat tuman ay. Agkapsot ka ba yun? Oh. Oh, Esther, peace offering ko. Anya rayta? Inyorderan ka itimay sa abuo a lechon manok. Kanjay cake a paboritom a super sweet with icing on top. Thank you. Thank you lang. Saan ka naragsak? Kaya no paboritom dagito eh. Agday-diet ako na niya. Dim ka di amo, anirgya kong tinag-jogging, kan nag-gymak matan. Ha? Tapay. 1, pudno jay kunam, asaan nakakayat ni Dave. Isu amis mo tinangibaga kanya. Sungag pa ko tungak man, agpapintasak pa'y. Talagamat namin anapintas ka no kumutong ka. Jay a Dave ah, sumiksi to lang. Iparupak kun kwa na. Huyo kunakton. Go, go, Esther! Suportaran ka! Go, go, go! Tutay malgayam di girlfriend ko. Jay pang Miss Universe nga bagbagam, pare. Wan pare, duha kami gayam pag sinsinoblaton na. Ay, kastay tandagi tinapipinta sa babae. Iso ay kaya na yat kaw. San una yan napintas? Ang amok, asaklaan ti boyfriend na. Ay, pare. Hmm? Anta lumabas sa seksi babae. Ha? Kitam ka di. Sino? Office mate tayo ka di. Diya man amok. Ay, ingka man damagan pare. Apay, kurso na lang. Ay, when? Ay, talaga ang mahilig kay tinapintasan niya. Sika na timapan. Tas si kamot ti akin kurso nada. Ha? Talagang ituturod ko timapan makiam-amukan ko na. Ay na, Esther.
Nagpintas ka talaga. Magbagay mo day ta dress mo. Kat, agasam mo't nga iti effort ko ang nagpakutong kan nagpapintas. Nagdakkel nga ro ti nagbaliwam si ka. Pakiyawat mo man nga ro dahil blue a folder. Tarugya akong ti trabaho. Oh, atoy. Miss? Ha? Esther? Sikan ni Esther? Wan, talagamat nga iso ni Esther. O apay, kasla saan ka amamati asyak ni Esther? Nga inoy-uyaw mo idi anak kaluklukmag. Ibagbagampay nga ubesa. Anya lakit din. Feeling mo si katik kagugwapwan. Ay, sorry Jack impagaro pa. Di mo yung pagarop o puminta sa kakastoy? Ay, wanggayang. Thank you for the challenge. Ay, Esther, mabalin ka diti. Mabalin ka diti agaram? What? Who you, anyway? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Siyak ni Agnes. Secretary dito yung office. Si kajay is istoryaan ni Henry anagagat, kan nasingpot a sekretary da. Siguro, is-istoryaon na naglukmagak kanya. Saan mo? Nasurok a 40 mon. Ang apay ang nagpintas ka pailaang. Si kamat, napinpintas ka lataan. Anya ka diti sekreto. Iba ka man. Nabayagan na kahit kuti kumutong. Kababagiklaan at talaga da ito eh. Anya nga tiyos usaram di tarupam, tanya. Awan mo't makita ka pekas kan kuratrat na. Mamati ka din, ibagakan ka tipod no. Anya da ita? Sa anak namin nga ikan iti stress nila kay ko. Kasta gayam Isumot lagayam ayang looking ka. Ita, amo kundi sekreto. Makabannog mati umatendar iti get together party iti office yo. Si kang ti center of attraction da. Napintas ka kanu amin. Kat nasaya at kagayam apadre di pamilya, iso akastoy ti resultana. Dagiti daddo mga office mates ko. Saan da kayat nga itugo dagiti misis da. Ta nagbabakit ka ng ti itsura da. Sobra ka nga guyaw. Dagiti daddo ma. Puro puraw ka nung dagiti buhok da. Dagiti mo daddo ma. Ay na, naglulukmag da. Maana ang sukat tanta ni Rabiin. Masapat apay manen nga agriing inton bigat. Taparubwat at dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Ken si kamat, mapan ka ag trabaho. Hello, Mother dear. Kumusta ni Nanang mi Anabintas Lanta? Ay, nakamano ako nga awagkan ka. Sumapay ang nagbayag mo asong batan. Ado nga di customer mi dito'y barlol ko. Apay Kat, kapat patulod ko matken ka ti allowance mo. Kurang ka di ba yung 2,000? Ay, sa anak mo't lang nga agim impagan. Ha? Ada sakit mo? Ay, dati sikat ko. Dati tumang ko. Naut-ut da. Pati to'y sikaw. Diyak makaiga, mure walis laang kuma. Ay, soas nagadun nga asakit yun, ha? Umay nak kumailutan dito'y balay. Nagadupay lang di customer ko dito, Mother. Kaya tiyo matay account. Oh, naut-ut lang dito tumeng, ken sikom, matay kan. Malawan umayak. Dagasumot lang ni Manang waliti siya. Tanabayag, ajak nakikita. Kung ano da oras na. Matayak kung nagtumot, no di na umay bisitaan. Ay, wan, umay kami. Saan ka ba yung matay, Mother dear? Manang ko na bintas. Di nakman bulaan na kasta, tanijak pa nasagay sa ito'y buok ko.
Madamaak namin ngaglablaba. Ay na, ibatin pa ilang day talablabaam, tadapapananta. Ay sana mabalin. Naurnong tilalaba Sa dino ayat ipapananta. Apay, saan nga imawag ni Nanang Ken ka? Saan man? Apay ayan. Apay, anya ti mapaspasamak kan ko na. Ag sakit ka no? Ha? Ag sakit. Ag sakit. Anya ti sakit na. Ay na, matay ka no, no saan ta mapandisitain. Itan, seryoso ka? Wan, iso nga umay kan. Nanang, anya ti mapaspasamak kada kayo. Anya ti sakit yo. Nasaya at mataimay kayo adagos nga agkabsat. Apay, anya ayat ti marikrik na yo, nanang. Ag sakit nga ro, dan dagito'y tumang ko. Day talaang, tumang laang nagsakit, inayaban na kami. Ag sakit pa'y nga ro, dayto'y siko. Siko laang tinasakit, ay unay kayo matan, nanang. Pinagdanag na kami pa'y. Wan nga ron, kasano no, da sakit may ti puso. Naday kami ni tinervyos ken ni Manang Leticia. Ay, ilutan nakman kide. Anya lakit din ayan ni nanang. Da kami pa'y laang matipagpailutan nyo. Nagado ti pagpamasahyan dita. Trunes, agbayad ka lang iti talugason, masahiyan da kan, madadir. Matayak lang nga ro, didak pa'y lakayat nga si Kaswang. Sige man laangan. Ilutan da kan kin ni Joy. Mapanyo alaan jay lanay jay cabinet ko. Mala siya kung di mapan mangala. Mayat ka di pa yung usara na bagilo dahil ito iduldulin yung alana. Apay ayan. Nabunglog matandi angot na. Uray ang utang. Aywan, madim. Nagbunglugan day talana. Mayat pa'y dayta. Katno ada bertud na dayta alana. Sininglag pa'y laday di tatang yu dayta. Day di tatang? Ay na, kat no sa nga pulo na tawa na natay day di tatang. Ay nananang nula na laang ado di tatimagatang. At dapay perfume na. Mayat nga iapros iti saksakit ti bagbagi. Dayta alana ti kayat ko. Makaagas dayta. O sige, ilutan na ko. Ay na, manang. Sikati muna. Kasla Maria kakamang sagi di ti day talana. Ala siya kon. Sa dino ti kayat yung umuna nga iluto. Dito'y ulok ah. Sige. From head to foot. Nakaturog matadagos ni Nanang. Kalpasan na mailo titila na ti intero abagina. Wen nga rod. Kasla na bang aran ka no tirik nana. Adapay laangot na dahi ti imak. Agat na bunglog alana. Kano ko na naasaan ka no ang makaturturog iti rabi Ket ita, kalpasan ang nailot, nakaturog at agos. Ay naman ang agpada kami iti problema kini Nanang. Adda insomnia. Ayan. Wan, narigat ko ang maala ti turog ko. No apay mat Siya, ag sakit-sakit mat akanayon ti sikat ken bukot ko. Jakman amo no anya da ito asakit ko. Kat gagangay tabumakat ka matan. Di ka man agsao iti kasta. Uray bumaketak ta saan ang adlaw. Napinta sa klatan niya. Wan tada ka mang papapintas ken ka. Oy, jay whitening nga inutang mo, di mo pa'y nabayadan. 1K day jay. Nakaliingan ni nanang. Ay, Mader, okay ka ka din? Ay, nagmayatan tiriknak. Nabang-ara nak unay gapu iti panangilot yu kanya. Saanan ang nasakit day tatumang kansi ko yun, nanang? Saanan? Mayunat kumatan. Oh, nasaya to ka sa Mader. Kat, kasanungay nga ron. Agawid kami kini Manang. Umayda kayong tumanan bisitaan kan ilutan. Kaano kayong agsublay? Basta, awagan na kami. Umay kami adagos. Mala, intan sister. Apay, saan yu agkasapulan daytoy lana? Ha? Jay kanulanan na. Di mo kasapulan.
Mangala kayo agkabsat. Amok akasapulan nyo daytoy. Nabirtod daytoy alana. Ay, nagsakit at talaga da ito sikat ko lang ay. Nih, kitag tumar ka ti agas ah. Amumot akabutang ko ti agtumar iti agas. Kita niya nga ti may tulong ko. Basta hiyaman kit din. Ay, nabanuga. Kaya't kung ti maturong. Italaang mo't nga agpamasahe akin ka. Ay, nabanuga nga rod. Sige, maturog ka lang. Itong bigat tong, tama pantag pamasahe. Ado mo dita ti mabalin na pagpamasahyan. O anya pare, kayat mo ama pantaag ba? Sweldo yung bigat. Amo mo sa anak ang mahilig nga agbar pare. Maminsan lang ba? Apay ang mapanak pa lang agbar. Ket nagpintas kang siksi. Kung kanayon alabang lo ni misis ko pare. Ah, sa bagay mat kidi ah. Ningamin misis ko. Sus, nabaybayan nan tibagina. Makitam la kumain na. Permitilok magna. Ay kit basol mo ah pare. Tabi naibay ang mga amin ijay kusina. Ay, jak man mo. Tatunggal agawi na. Agat sukapay ti payod na. Ay sus nagalsuman. Ay, sana bali. Taagawi sak iti sa bali akadwak nga agbar inton bigat paray. Wan pare. Ado di tate kaya nang agbar. Dagiti padam ang nalulukmag ken agat suka ti payod dagiti asawa na pare. Anya, ngay manan, di kaya't mga ramidag di tamok mo, ha? I-relax mo baten Saan na libre? Agbayad ka matin, oray kagudwalaan. Huwag ka di, danag mon ayan. Agoray ka man? Anya day maangot ko? Inosar ko jila na nga inted ni nanang. What? Ay, susapo. Isumatlagayam nga adda maangot ko anabangsi. Mayat ka. Naksayang ti sakit to'y sikat ko. Ay na, nukas tanto matlaing ti angot na. Diyan kaya't nga usaran. Padasumat bareng maagasan day ta insumyang. No way! Usarot tumanin inton rabi bareng maikatan ti sakit to'y sikat ko. Kat, kasano no maangot nila kay mo? Anusan na, agpampamasahi at tumpuan hindi namit kaya. Iso nga anusan na aday to'y nadiskubrek na agas. Muna ako na maturog ba kay? Kandan sa apay mo tara, aramidam dito sangwanan dito sarmay. Wan, umanakan. Apro saklaang to'y sikat ko itilana. Nagsadot ka amang masahe ka niya. Kandan sa may bagbagan ba kay? Awan, maturog ka. Kunak mo day bagbagan. Ala, tamaturog ka matang. At wala, masapat mo yung agring intong bigan. Ay, nagmayatan ti agidda no kastoy nga awan rikrik na ang asakit ti sikat. Ano na dyan maangot ka ba kay? Awan mat maangot ko. Agat nabunglog ala na. Maturog ako. Saan kan anatagari? Sikan sa mo ba kay? Tainya pros mo ala na dito siga mo. Ay saan mo abibiyangan? Ta iso ti makaagas dito'y sikat ko anasakit. Nagbanglo kay di, kaida. Ita, agat nabunglog ka na lana. Kasanwa maanusan ka kaida ngay no kasta ti angot mo ba kay? Pare, kaano ka magsubli ba? Inton sweldo manan pare. Umaya mo pare. Ha? Imapal ka kada kami? Sa bali mo tinti angon ni bagakaw. Agat lana mo tinanabunglog. Sana kas idi akas lasabong arusas. Ha? Nagbaliw mo ito na. Siyempre, adda edad na. Imbag ko man ordinaryo alana laag. Jay pa'y mo nabunglog alana. Ha? Ay, sus. Bakit atalagan pare?
Ay, good news manang ko. Good news. Anya day ta good news. Mayata titurog ko, awanan insomnia. Anya tinaramid mo. Ay na! Kailan ang hintad ni Nanang? Inyapros ko lang titimuging ko. Kanto ititel-tel ko. Ay na, mayata titurog ko. Ay katmayat ah. Ay, talaga na virtud jela ang hintad ni Nanang. At agas ko itinsomyak. Wen nga rod, nabirtod ka dagiti saksakit. Ngam amom, awan pa'y ni manong mo. Ha? Apay nga one time? Katne, alas 9 ni Rabiin. Di naksamot kayaten, gaputa tunggal rabi amaturog kami. Agat nabunglog alana ti angot ko. Mabit lang. Kaso ti aramidam, tapno saan na ka nga isukat iti sa bali. Anya dayta? Iarasahan ko kan ka. Abrusam, baro kong na itinabunglog alana. Anya? Anya dyan ang mga ko at chismis dito yung office tayo. Adda ka naman chicks ni Jimmy. Ha? Ay, diyan ka mo dayta, ha? Sikang namin di ka na nga itugot ijay bar. Ay, sumat nga tagaw awis. Nagpintas, kan nagseksi ni Leticia nga asawa na. Nung isukat na kayo lang, itagtrab-trabaho ijay bar. Kasan ho? Saan ka numat nga minin anabanglo ni Mrs. na? Ay, nagrabaw arason. Da kayo at talaga alalaki. Di kayo map-map no. Ay nalakay, rabi ikamot manin anagawin. Dalaan na pa nun, may. Kante, agoy uy. Hindi man naman. Naarbisa na sa ito. Maalag, tugaw ka taaprusak day tabarukong mo itilana. Diyay lana na bunglaw. Ay saan? Diyak kaya. Nagbangsit ka na. Tap no maimbagan ka. Italaki. Sige man nga rin bakit. Babaen na ito alana. Maimbagan to ulit mo. Kun, saan ka pa yun nga ag-chicks? Chicks niya, ibagbagam mo. Orasyonan naksamot din bakit? Nay. Nagbanglo ka na bakit? Anya di pa banglaw? Diyay lana ni nanang ko. Ang lalaki din bakit? Nagbanglo ka talaga? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kabay, itingkay, panang tarabay. Ante, asino kadagiti agar-aram kin ni Venus ti masbet mo? Ni Vince, ni Gary, ni Joel, wano ni Roger. Apay ko maasyak nga iti agpilay. Kat ni Venus magtimaki asawa, damdamagak laang jibet mo, ante. No asino ti kayat mo apakiasawaan ni Venus. No lang nga ti pangipasaran, nagugwapo tamay. Apay ngay akas ki dagiti agar-aram kin ni Venus, ante. Puro nagtatayag kan nagugwapo da. Kaslad artista. Kahit napintas mo ngamin ti kasinsinbaw. Sa bagay magkit niya. Imalakin ka akas lakas tila ti rupa na ante. Natangos ti aguna. Natayag kan sexy ti pamagina. No siyak lang saan anapatadjay lang ha. Ti rumbeng apangibasaran. Kat jay ugali ti lalaki apakiasawaan na. Ay na, no siyak la amay sa. Ni Vince ti pilyak ante. Kasla artista. Situyak man tayo labalayo insan. Agaramin daklaang iti reports ko. Apay nga idibalayaw. Kasano ang makaarami dak iti reports ko ijay. Kat agsasarunong madagiti suitors ko ngam umay pumasyar. Di mo kayat ti kasta. Ay nano siya. Kayat ko Ado ti pa ka kumikumak. Saan aday tagpapaaram?
Ibagam ang aming kadakwada, asyak ti umay da pa siya rin. Apay asikamo ilat ang aminan akanayon. Anya? Ay na, numabalin la kuma. Ibagam nga dabalasang akasinsin mo akayat na ti agpaarong. Urayot ida dito'y balay. Agtal na ka man insan. Tarug yakit din ay ti aramida. Apay, addan na pilim nga agbalin a boyfriend mo. Medyo. Sino nga'y kadakwada? Ibagamot kanya Ni Vince. Ay, iso talaga tibet ko para kan kainsan. Ay, bagay kayo sika. Naggwapo. Napintas ka man. Sigurado, napipintas kan nagugwapon tumoy dagiti agbaling anak yaw. Kilay bagbagam. Awang gayam. Ada ka di pa panamin ton bigat? Awan, apay, ada pangawisang kanya. Mapantag shopping. Nakasilis ka no, kadagiti kadakkelan amul tayo. Ay kayat ko dayta. Sige, mapantayin san. Ay na, nagadong agpay so tisil ita dito'y mula. Nagmayat daggatang. Wan nga rod insan. Mapantaman iji shop. 50% discount kanukat. Ay sige, mapanta. Venus! Mabit lang! Insan, ay ayaban na kami dahi kaalalaki. Ariel? Si kamot gayan ti mga ayab kanya. Apay? Naragsakak ta nakita ka dito imol. Saan ka diyan ang bayag kun nga ibagbagaking ka? Nga admit ta? Aywan anya. Imsamot nga min basbasahin na giti chat ko king kay Facebook. Ay, insan, manawa mo dahi tapangit alalaki. Adda pa'y ngamin paparan may kiniinsan ko. Awisin kayo kung mga agmerinda tayo. Nabsugak pa ay. Oray sa dino tiket yun. Next time tulaangan. Sige, i-message na to O sige, bye-bye. Bye! Apay insan, asino dahi ka lalaki? Anyabot rin kailangan. Abot ti t-shirt na. Saan sabi ang nagbugoy ti saka na? Ay na, ni Ariel dayjay. Classmate ko di college. Idi pa yung agar-aram dayjay kanya. Di na nagbain. Kitain na kumapay mo tilangan na ijay sarnunga. Santo agaram ka na. Agong nyo lang. Saanin nga bagay. No natangos ti agong mo, isaw flat nose. Sobra ka mat. Nasingpot ni Ariel. Agawis nga merienda. Adda nga tapamasahin na nga agawin. Agro-ro pa mo't anabangkrap agar diniro. Ala, huston. Intakit din ijay siya. By amon ni Ariel. Intulod na kan sabat ni Vince dito'y balay, Vinaus. O, wananang. Sa bali man ang jelugan nga inusar na nang itulod kan ka. Kunanamot nga nga ado tilugan na. Nukas ta, baknang. Siguro. Tadyak pa'y madnaam dagiti naganak na nanang. Apay, kaayan ayat maun. Saan pa'y nanang? Sa anak nga agap apuran no maipapan iti ayat. Ay rumbang laeng apilyam anaimbag jay pakirelasyonan. Saan abasta gwapo? Sige. Laglagi pa jay kanayon kung ay bagbagakin ka anak ko. Ugali, ti kapapatgan. Cellphone mo samot siya itay lang agriring. Jay man nagkulit nga agar-aram kanya. Kahit sung bata ma, Ay, jak kayat. Tadyak kursunada. saan ka kading agpili-pili ating ko? Tanarigat ti makapili ti kugangi. Sa anak mo't anapili, manong. Ang nagpangit ti lang nga na dayjay nga agar-aram kanya. Lugpap lang nga rudan ti agong na. Nangisit pa'y. Naglawa pa'y ti muging na. Ne, di mo ba'y kaya tikasta? Kunada at tao ka no analawa ti muging na. Kat nalaing. Nasayaat mo't tanauman nga umawawag. Jak talaga kaya't asong batan. Aywan gaya manong. Sa dino ti papanam, nakasukat ka man. Mapanak man nag-apply ti trabaho. Inrekomendanak ngamin ti kumpare kay. Apay, nauma ka na agdan janitor. Saan matakasta? Ngam nagrigat lang aro din ti trabaho, napababay ti sweldo. Apay iji pag-aplayam, dakkel ti sweldo. Dakkel ti sweldo di kumpare. Mekaniko ngamin kay.
Amaw, ti agmekaniko. Ay kasusuruag ka. Nasingpat ka no kanaanos diya bus na. Dakil ti sweldo na ijay. So padasag man mati mapanag-apply. Bareng maalaak. Ay katun amanong. Good luck. Ilibre na to na maawat ka iti trabaho. Binaus, adan ni insan mo abe, ijay salas. Berberokan na ka. Apay nga ta ah. Di na nga ta na-receive ti text ko kan kuana. Nga ada-date mi kini Vince itang aldaw. Saan siguro, tadda ka no pangawisan na kan ka. Takasaritak man. O insan, nasaya at ta nakasukat kan. Ni Vince, ti ka-date mo? Siyempre. Ay katalo tayo ang ag-date. Ijay tayo pansitan amapan. Sige, siyak ti chaperon no. Ay na. Nag-chip matan. No ipanak i-date iti pagpansitan. Ay, sabagay matkit di ah. Ijay nga rod social apansitan ti papanan niyo. Saan ang pansitan? Ijay mo na pintas a restaurant ah. Uy, nagadumatan to'y order mo amakan, Vince. Maibos na nga ta amin dagitoy. Maibos ta day ta, love. Love? Labon ati awag ko kan ka. Taam mo kasong batang tumat lang ti ayat ng idat-daton ko kan ka. Ara, mangantan love. Unay mo tinday to'y atao. Kasi na busy na iti kasta unay. Nagdadakkel ti sugo na. Sa kay itiniwat na tiraduma. Ari, nang tarakan ni nanang ko at ako iti panangan na. Apay! Naispalan ka! Ay, danang o ate o danang! Ay, sus! Matangkansa mo tan adi na oras! Pitugok ni bukod na... Agasang mat namin kay takagudwa sa katibaboy nga insobong? Crispy pa ka na day to'y love. Ininot namin at ipanangan mo. Saan mo abigbiglaan? Kas ka lang nabisinan. Mara, ituloy konti mga love ha. Saan to'y anabso? Nagarawat mo tanay to'y ang tao. Ay, ang sirbi di kinagwapo na. Nakapatan. Oh! Agasam, naibos na amin lagi in-order na amakan. Saan mo't abutsyog ang nagatitigin na niya? At nangatadakkan abuhaya, iti buksit na. Love, Ha? namsuka kon. Agyamanak iti pa nang ilibrem kanya. Anya? Kunat, agyamanak kadagiti foods. Ay na, syakmat gayam tinamnamaan na magbayam. Nagkalinduusan aksan. Pawanti na itugot ko a kwarta. Waiter! Jayman cheat me! Kunak man no si kati agbayad. Tas si kati nangawis kanya. Ay, alipatak nga ron tinag-withdraw yung bangko. Kating ka agwidraw ah. Si kapay lang tagbayad. Sir, ato iti chityo. Kitam? Manong madla nga ti bayadam. Kita mo. 2,500. 2,500? Isang nagasot lang dito yung kwarta. Mabain ako. Diyak lang ko maimay. Mabila nga. Mapanak pa yung sigarilyo, Gerwal. Oy, Vince! Di nakpanawan. Agsubi ka. Awan kwarta. Hello, insan. Adda kami kini auntie dito'y pansitan. Insan, ada problema. Problema? Kasanoan na addaan ka iti problema? Kat nag-date kayo kini Vince mo. Kasapulak ti kwarta. 2,500. Alala, isend mo iti Gcash. 2,500, pangalang nga iti kastagatan. Apay, adda problema ni Venus. Anya a 2,500 ti bagbagana. Ay, mabit lang insan, takasaritam nanti. Ay, saanan? Narigat ang makaawat na ita. Basta, sendan na iti 2,500 itamot laang. Pagbayad ko dito yung restaurant ananganan mi kini Vince. Apay,
Nagnginan tikin na nyo. Anya klase amahan ti inserve da. Adda balitok na. Ipalawag kong turatan kan ka. Sige, accent kan 82.5. Pangalaak na ko may 2.5. Ay nainsan, unay mo day ta problema ang nasumok mo. Nukas na, boss. Naawat ako niti trabaho. Wen, naawat ka. Amo ka naanos ka. Kahit day tati kasapulan mi dito Italia. Kundi nakman nawawagan iti boss. Ay, sarlatang ano din. Ariel latan manong. Jak kayat amaw awagan iti boss. No, sir. Ay, Manong. Kapin anom ni Venus. Agpadpada kayo ng aming apelyido. kapsat ko, sir. Iso tiburidak may. Ay, amom ni Venus. Classmate ko ide, Manong. Napayaga ko nga gar-aram ken kwa na. Sa naksamit atay. Ta sa anak akyaw. Manong, saan nak nauawagan no di nak matulungan iti problema? Agtal na ka man. Agar-aramit gayam ken kato'y baro abos ko. Apay adi mo sumbatan ken nagbaknan. Sino ti bagbagam abaro abos mo? Ni Ariel. Ni Ariel? Di classmate ko idi a flat nose? Wen, nalawa pa itimuging na ken langisi. Isu ti boss mo? Iso, nagdakal to Italian na. Saan ka nagpili-pili? Sumbata mo. Adak ita dito yung restaurant. Awan pagbayad ko iti kinan mi kini Vince at 05. Amang ano da kwarta mano. Isad mon adagos kanya. Oh, makita lang da Javins. Madano ko ti rupa na. Bastos nga ginpabaknang. Ala, saan ka nga gungot mano? Kasapulak ti kwarta ita. Mataya kun iti bain ko dito yung restaurant. Agyaman ang unay tayo may kadagos, ha? Nagpartak ka mo na nakadanon dito, eh. Ada ka di magic mo? Ha? Awan ti magic ko. Inusar ko lang yung sports car ko. Dadya man eh. Basta gayam ti sports car ako nada. Nagbasit mat gayam. Si kalaan kita awan bilib na kanya kay. Mano di bayaram, tabayada kon. Kalpasan na, duwata mo't nga date. Mababain ka talaga kan ka, Ariel. Pasensya kan, ha? At gayang problema. Apa adi nak inawagan. Thank you gayam, Kaputa inawat mo agtrabaho ijay dakkel atelier mo ni manong ko. Nasit lang dadya talyar ko. Mas daawak man. Naadaan ka adagos iti talyer? Nagabruta kami. Inan ano sa tinagorno. Iso ti pinagpuunak italyar ko. Isumot lagayam anabayag nga awan ka. Iso abaro ka pa yaging gaita ko nang kidya. Nagbiro ka iti ikasar ko. Sika ko man. Nagdamo gayam Vince mo. Dayjay Avins. Nailawlaw anak idate. Nagadutikin na. Syakmat gayam tinamnamaan na ngagpayad. Jak per dyan ni Vince. Driver di kumpare nga do tilugan na. Baknang alakay. Ay na, ini-stress nak lang dayjay Avins. Unay tanapintas kalata. Venus. Adamot lang ka dinamnamak no agaramakin ka. Anya lakik din aya. Apay kumaasaan ka asong batan. Kat nasingpot ka, kan nagagat ka. Sikat ti pakabuklan ti sapulak nga ideal man ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ano ba yung diarak tayo? Napuno pa dito maysa. Kitain nyo rito lumabas. Ay, Pedreng! Hoy, Pedreng! Tumalyaw ka ba ta?
kabutang na ni Mrs. na tayo ta. Apay manong. Naumagas ka man ditoy, ha? Sika kitimait. Minalam alumablabas ka. Di ka ba ito magdagasmait? Kuwang amin, tata. Malaisat mo man. Ay, madititsang ka. Sumro ti ulcer ko no uminumak, tata. Oh, pambar manan. Ay, mang tadalangan iti gatang iti arak. Inton maminsan ton, no uminumak. Malaiyawat mo nga ruday. Ala, awatan mo tata. Tayo nakmanan gumatang iti arak. Pasensya kayo naman, no. Sana ka mabalin ngamin nga uminom ita. Sige. Agawit ka nga ruday. Anya kay ko na magatanong, kumari. Apay, di na ko nangagmari. Kuna gumatangak iti bagas, kan karne iti manok. Ah, naginayad nga agpaiso ti panagsasaom. Ang nagkapsot mo't ngamin ti busis mo. Pastuyak ng nagsasaunay. Mano a kilo abagas ti gatangan? 5 akilo. 5 a kilo? Wamare, Mabit lang tamang kilo ak iti bagas. kan may 1 akilo aman mare. Duhawan no may sa kilaw. May salaan mare. Pakitagtag na. Mala, urayong biitan. Daddy, Apay. kaayabahan ng nagitubing agay ay ayam di tarwa. Tamangan tayo. Apay, nakaluto kan. Ah, Nagpartakin nga gungunay na ito ang misis ko. Uri no, nagbuntog, nagsasaw. si Kapit din. Uyaw man ti panagsasao. Mala, ay nakayabanan, nagitubig. Bakay. Amo nga tani ana ti agungot. Abay anak ko na yun day tanana. Ngamen, nagkapsot ka na ginayad di panagsasauna. Kasla saan na nga amo ti agungot. Ay, kat nabayagdan nga agdandan na kinilakay na. Jakpay mo't na puutan idaan agapa. Saan akas ka nagitidaddo mga agasawa dita? Ano agap apa da? Ay na, kasla da nga speaker. Nagpigsa ti panagpukpukaw da. Hay, swerte ni Pedring kini ana. Nakaan-anos nga asawa, nagmangag sasao. Uray tupay no ayaban na dagiti anak na. Saan pa'y nga agpukaw? Kat talaga siguro anaanos ni Ana. Manmano, tikaskan ko ana. Tauray siyak no makaungotak. Nang runa kinilakay ko ay na. Mangag amin dagiti kaaruba. Uray asino mat anana. Jak ngamin malapdan no kwat yagungot kat. Masapul nga ipukaw ko. Tapno mayabkas ko ti sakit tinakam ko. Kasta akmod nana, agpada ta angam sa bali ni Ana. Sa bali ti kinasingpot na. Wala na, ngamin, kabaalan na kontrolan ti ungat na. Yawat ko rin ka dahito sweldo ka nakasubray bakay. Kumplito dahita. apay nga inyawat mo amin. Nangibati ka kumamot ta iti allowance mo. Makamo ka na. Kanak, win saan. Pangmeriendang kan pagkasulinang iti motor mo. Alaam dayto sa maribo. Makurang dayta. Ibagam laon kanya. Ay na, nagsingpit kan mami. Kat nasingkot kan naanos kang naming naasawa. Mami. Inton Domingo, agpasyal tayo mga papamilya. Kalpasan ti panakimisa tayo. Ayun kay kayat dagiti anak dati agpasyal. Arak man. Arak manan, inaldaw lang nga arak tikat katanga ma. Awan nga ron maaramid no saan nga ginom.
Agbiro kayo kumay ti trabaho yo. Iti kasta, saan ada kayo ti sakit ti ulo dagiti misis yo. Awan nga ro ti masarkan iti trabaho. Apa nga ni Pedring? Saan sabay ang nakalpos iti high school? Ang adamot permanente at trabaho na. Kat isuha. Sabali kami mat. Tiyo natuladan ni Pedring anasingpot. Kitain nyo, saan nga og gininom? Agin-agin lang mata. Isu anasingpot ba't kankwana ni Ana nga asawa na? Saan dang agap apa? Yahan. Jack lapat siya. Ay saan? Talaga saan dang agap apa? Sikati ka na nga apaan kung bugkawan ni bakit na. Gaputa rin talagin inom ti aramidam. Oh. Apay, saan kayo ka di uma iti arap? Apay ngay manong, saan mo matakayat nga ginumita? Ay, pasak pa lang. Ada ni manang mo dita balay kay. Agong ungat manay. Ay, kaintang amina na. Kaya't ma, tapasin-basin na kiti binalsay. Saan pa'y ana imbagan di binasibas na sakak? Oh, kita man. Nay. Limtag pa'y lang, nay. Binasibas na rita. Kawain. Ay kunak no na si ita ni tikawayan. Isumatimba kami de. Ay saan? Binasibas na. Naglay nga bumasibas ni manang mo. Kasla isuman la ti paglaigan daan. Ay kastaya. Bumapasibas gayam ni manang. Wan, iso nga inton maminsantan nga agitaw. Sige. Inak nga rudan. Mangkita kiti sa bali akadwak nga ginaw. Apay nga takas lamay may sa mga gininom paray. Nasakit ka no. Tisa ka ni Manong Marseng. Ay, nagrayo man ah. Saan? Binasibas ni bakit na. Ay, nagungutay ni misis na. Iparit na nga main nga aginaw. Kita mo matay. Birukan mat ti bagi na ti arak. Kita mo matay. Birukan mat ti bagi ni Manong Marsing ti arak. Iso ti pan nakabitamina na sika. Ay, saan nakasta ni misis ko paray? Naanaws, man nakaawat ni misis ko. Nagswerte ka nga rot kiniana pare. Ay, wala paray. Awan, tikas kinuha na. Ala, agtugaw ka nga rudan ata ka doon nakngagsyat. Total, nasingpat mat ni misis mo ako na. Ay, sana ko mga ginong paray. Nung kapatag may saka. Alya, kadwal ka. Kastati kumpare. Amo na ti makisama ako na ta. Atoy. Ala mo, dahito ti baso. Kaya't mo, siyak pa yan ti mangkarga iti inumam. Sige lata paray. Nay. Gusto na, napunom. Danag mun aya, kagkagudwa pa'y laing nay. Gusto niya, aglupyasay. Sige. Cheers, pare Pedreng. Sige, cheers! Apay anabartag ka anarawi daddy. Inawis na ako ni kumpare. May sana kami. Sa kinadwa nga na ginom mo na. Sige, agtugaw ka, tabanyusan ka. Anya ti ko na, bakit? Kuna, banyusan ka. Adan sa mo tultulan kon mamay. Diyan mo tin mang lagdagiti bagbagam. Sige nga ro, banyusan naman. Anong mausawa na. Apay, anuam ti ice, Mariana? Nagsapa ka man nga may gumatang iti ice. Ninanong Pedring, kasapulan na, dadahang over na. Iso ti kadwa ni pare karding anaginom iti arak idirabi eh. Nasakit ka no ti ulo na. Iso nga umayak bumarang iti ice. Hangover at talaga nang runa ta saan daan narwam nga ginom. Yung naroon, mare. Kat, inong tam nila kay Mau? Apay ko mga umtak, mare. Kat italaang mo't anaginom. Kunak ano inong tam? Oh, mabait lang ha. Alaak ti ice agat-gatangang.
Pari, adto yun di balon mo ang mapanagtrabaho. Puro karni tiintay ko. Tapno adta pang-exam agtrabaho. Agyaman na ka, mami. Ninayo na kuntiin mapul mo. Tapno saan ka ang mabisinan. Ay na, nagsingputin na talaga ni mami. At damat meriendang kita. Chicken sandwich and juice. Ay na, kumpleto mami. Siyempre mat kompleto mat ngamin. Ti panagayat ko kanika. Anya di ko na, mami. Kuna kompleto ti panagayat ko kanika. Kis na nga rin na, mami. Tamapan ako, nagtrabaho. Ay, nagrigat no ti asawam kat mamartag. Ay, wala na. Pudno day ta kinunayo. Siya, jak kumakayat ti agungot kinilakay ko. Ang naman niya ngay, kat di namot kayat asardengan ti arak. Kat no napan man ginmatang iti arak itayan ni pare Karding. Sigurado nga agmalmalam manan nga gininom dagi jay. Talo damot tin nga gininom nana. Sino nga jay maikatlaw? Ni Karding di nakatugaw ijay anak kasango dito ay. Ni Tata Marsing mo di naka-side view. Ni Tata Marsing mo di naka-side view. Sino nga ta di nakatalikod? Ni Samot Pidring. Ti asawa ni Ana? Apay, adaya sa bali nga agnagan iti Pidring dito. Kaya ti asawan? Saan ang nagtrabaho itangal daw? Ay wala niya. Lunis mo gayam ita. Among kanta ni Ana day tangar aramid. Hindi asawa na? Ay na, amo na aya. Kat saan mat arum-rumar ang makikakaruba. Nasing pagmat, naanos ni bagat mo. Isa nga oray dito'y kapay ang makiininom kada kami pare Pedreng. Wen, naanos ni bakit ko? Saan na nga mo? Ti ako may dayay. Nagswertikan kini bakit mo, aya, Pedre. Ay na, no ni bakit ko kasla armalay, tigiwat na. Oray ni bakit ko, nakangiw-ngiwat. Ay, ni bakit ka? Dandan ni Jack Mangag, ti panagsaw na. Jack Mampay nangagpay so anagungay. Iso nga ro da swerte ka. Iso nga ginom tayo. Mala, ibusin tayo dahil tayong pabalon na kanya kakarnay. Ramanakman. Nalaing man ngagluto ni Mrs. mo, Pedreng. Nananam ka to inluto na nga adobo a karne ti babaw. Saan ka kading agong ungat, Ana? Apay ko mga agong mga takmay nana. Kat nilakay mo nakita mi amakin inom kada Kardeng kan Marseng. Nilakay ko amangan no sa balay di nakita yun na panagtrabaho nilakay ko. Insaga na aktupay itinaimas abalong na. Ay, isuday jay. Puraw ti t-shirt na. Madamada ka di pa'y nga aging inom nana. Wana, agkakanta da pa'y kit din. Nabartak na na. Mabiit lang narog nana. Kainak man kita no iso. Naulpi adawel simang baik kanya. Abaw na. Naglain ka mo kaya makumanda pare Pedreng na nabardag ka. Madama dahil lamang ko at rin tokbaset. Pare. Ay, Pedreng. Abay man o. Ni Mrs. mo dito at dati talikotam. Ha? Mami. Anda ko magamit Oh my God, ito Tayam amo ka. Kata kiti kukumpare. Nay,
Makaungat sa matin pare. Ang ngarangariit matang. Ay, saan na nga mo tayo dita, pare? Tumagdar ka di tawon no saan! Kayat mo tasyakpay ti mangi patakder kan ka di ah! Tay guyod-guyod ka nga gawin! Kayat mo! Ay, sus, nagungatay. Mami. Ay na, kastagayam agungat ni misis mo. Pare Petrain. Tumagdar ka! Bakit tumadara ko? Pare, nawaman ni baga ko. Pagpakawan ti agan alawa. Ay, isakto pa iguyod-guyod na. Ay, sus! Ay, sus! Kunang amapan kag trabaho! Napan kam gayam nakinom! Salbag ka! Ay, di mo man ilahit-lahit dito pangor. Da mga numapangor mami. Pinas pasensyaan kay din mo na! Ngam inaramid mo lata! Gusto na ba kayo? Mangagdag iti karo ba dahil takasla speaker a boses mo? Awan bibiyang ka no magagda! Kunada nga raw, ati ina, ti silaw ti pagtangan. Apay mo nakasla, nagbalin ka mo nga speaker, mami. Abusado kang maminan! Salbag ka! Pumigpig siya mo mami. Ay, pakawanan na mo na. Anya lagi day, naminsanak lang mo nagkamalay. Surin, mami! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.